DXDC Radyoman Report. Adol na Agosto, ug pipila ka adlaw na lang selebrasyon na sa Kadayawan Festival dinhi sa Davao. Ang gikahinamang King of Fruits nga durian, matod sa ato mga vendors ini sa magsaysay fruitsan, dihit ang supply tungod sa pag-usab sa klima. Gitinguha sa tendero nga si Mark Ayuna nga makabawi sila karong Kadayawan tungod kay daghang mamalit ug durian. Makabawi pa ba mo sa inyong pagpaninda? Usay dili, usay makabawi po na. Sa tag arbis karon mga tulog adlaw pa. Kagaling sa ganin nga pangumay. Igo ra po palit bugas. Ang puyat ana karon sa 200 pesos ngadto sa 250 pesos ang kilo. Ang D101 nasa 200 pesos ngadto sa 250 pesos ang kilo. Ang Cove nasa 180 pesos ngadto sa 200 pesos ang kilo. Ang Arancilio nasa 160 ngadto sa 180 pesos ang kilo. Samtang ang Native 180 ngadto sa 200 pesos ang kilo. Wala pa nung balinga sa magpamilya nga first time nga nabisita ug mulaag sa Davao gikan sa Pasay City, Manila ang presyo kay buot gayud nilang matry ang mismong prutas nga durian. Bakit pinakaunang destination niyo pagkarating ng Davao is to taste the durian? Siyempre, ang Davao famous ang durian. Natatakam talaga kayo ni durian natin. Yes, oo, sobrang sarap. The first time pa lang namin makatikim from the shell. How was the experience mo? Okay no, kasi talaga ngayon lang ako tumikit. Kasi sa Manila, kahit inaayaw nila ako, ayaw ko sa parang hindi masarap. Pero natikman ko. Tungod kay gamay lang ang supply sa durian ug sa Oktubre pa ang season, lauman sa mga konsumante nga mupalo sa 180. Tungod kay gamay lang ang supply sa durian ug sa Oktubre pa ang season, lauman sa mga konsumante nga mupalo sa 100 pesos pataas ang kilo ni ini karong Kadayawan Festival. Kasama mo sa balita ug serbisyo publiko, reaching millions nationwide and worldwide for 70 years, Radyoman Aimee Ginita, Tatak, RMN. Tatak RMN.